Nokoy. Ano pa na ani? Musurkat magdalan. Tara. Kuha impas. Sabi mo, impas. Impas si PD. PD bahaw. Tol, say kuha ay dai. Ang gite, bong gite. Tirahin na, baka tirahin mo ng iba. Basta-basta na. Lagarino. Si, Kamu ba? Kamu ikaw. maak. Gawaan. Loko kayo. Tingod na ko, tutulog na. So, what's up mga kabagtik no kay dako magaya tong low tide mga kabagtik. Dakong hunas ba? Dakong hunas. So, manginas. Manghas nga manirada daw. Namin nanirada dito na si kabagtik. Dodo si kabagtik. Bagtik. Idmon, Jijimon, Idmon, Tol, Idmon. Manirada man. So, uban ni minyo. At tuon na to sila. Unya ato ang ubang kauban mga kabagtik. Tura pa o nang inabuhian. Basta layuan nila mga kabagtik. Tumakapasa daw na sila. So, uban ni minyo. Matay marog. Manugok ta. Manugok ba? Yan na ba? Mga kabagtik no, dala na ito ng pukot ni kay lamlay pukot garya pero mas indot itong linginan. Hindi ka buwi. Tara, kaya para di ka buhay oh, naban. Natong pukot raw. Yan lang natunadaan kay para di ka makansi. Ilan na magamit og super pere kay nawa ng tubig oh, low tide na. Yan ang video kay. Yaw pa yung mga turmo ko. Sa south norte, south og Ukraine. Nagita daw sikon, tamaki daw na be. Yaw igid. Minsan mo siya kay hindi ka na siya. Kana daw. Pare atong kuan ba vlogger nga kuan. Kaon. Ikaw daw kaon ano bi? Kaya ba na mo kaon eh? Hello. Nagluto na sila sa baw. Kub na taron. Kailangan mo mumukot ron. Mga pagagnaw. Mumukot pa. Yan ang gago ron. Gaon na sila dito ron. Sila bahala na dito sila ha. Tadi biguro ka. Sige, di ko. Kuy aga Oscar awa dia. Oscar. Miming anak kukuhe ng Miming. Yo Miming. Ayun mga kabagtek. Impas ang bahaw mga kabagtek. Sabi dako bato ano ay danggit ito yung danggit. Yan, kulkog na. Tara, kuy, aluman kuy. Aluman. Ito na, tuktuka. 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 Saan ito kuy? Gitro. Ako, ito yun ka? Nah, takwa ito eh. Ayo. Docha. Lagi sabaw. Tidak kay maming yo. Sabaw. Tara. Sakar yung Mami. Buang nakabuhi. No, Isam no koy. Ano pa na ani? Musurkat magdalan. Tara. Kuha impas. Sabi mo, impas si PD. PD bahaw. Tutuya. Good size. Tawa, kabuhi na. Size mga kabagtik. Miming. Tol, say kuha ay dai. Ang gite, bong gite. Tirahin na, baka tirahin mo ng iba. Sige, bagtik George. Oh, bagtik George. George. Agwa George.
Nabuhian man ng Maming George. Surut ni. Surut. Udang gitu dulu. Ada water. Pura glass na dyan nila nga spot mga kabagtik oh. Gibali na ng kuwan. Kinadagan og danggit kautot. Nakautot. Apa guri oy? Kameraman. Kapoy kaju. Grabe ni ko ng mga kabagtik ko. Para kabagtik. Good size yapon, iluman. Ito sa aming mga kabagtik kay para dito na ito magkaon sa tong area. So mga kabagtik, ipuso na nato ni kay para mag-prepare na ta dayon kay maglayop ang buda itong bagtas ng mapauli pabalik. So tara kay murag patawag na po siya. Di masigong isda? Tunggu tayo kadagan, hindi naman ikaw. Tago mo yun, ay! Aliyanin nyo, ay! Ay, mabalaw! Manaman tagipos. Tara na. May marag busla. Tara. Goodbye and tomorrow. And evening and tomorrow and evening and tomorrow again. And mga kabagtik no. Murag dito na lang guro ta mag-prepare kay murag gusla na jud kayo ba. Nya magdadali po kay tang inita jud. Murag napaig na akong kuan ba. Akong skincare ba nadaot. So tara. Tara daw oh. Nya ikaw mo karga na. Ako na lang dito. Ako na yung trabaho. Mga kabagtik. Apoy na Kan kita na yawan. Ay 10 kilometer ang gibaklay gikan dito sa spot yung asa ni Rada mga kabagtik. So wala pa dyan milutang ko, patak kapuya. Ay bisig ba po tabang-tabang sa nag-video, patak kapuya po bisig baklay. Ginaw ko. Ano mga kabagtik ko, dato mo kuha na mo gaya na mga kabagtik. Butangunan ko, ginaw ko kapay. Yan. Ada ito yung mga kabagtik. Hanapon mo nakuha dito nagbabuang-buang mga danggit. Ambot na ito sa kabagtik wiwi, kabagtik floji, kabagtik unggoy biboy. Tama dito, na dito sa libangos daw. Kuha sila ba? Diyan na tutog food trip ron. Takapuyan na dyan. Puta mo. Ha? Sugat man ni, sugat ba itu kasi pikas banata man ni ba? Yan no. Sa banata man. Dahil mo nang kuan dito. Sulahi. Kabagtik, kay pangalan niya mga kabagtik. Maming. So comment lang mo sa inyo ang unsay pangalan ni sa inyong area mga kabagtik diri sa Moa kay Maming. Cute. Kaya kasi pangalan is gusto ko ito. Aluman. Kini, mo ni siya gitawag og aluman. Kay lagan man, aluman yun na siya. Ating aluman na steel. Oh, namin daw. Dara. Mana yan eh. Ikog man yan tiil. Doon man sa ikog lagan. Kayos kayo mga kabagtay. Lagan daw, pati isda, lagan na. Yan. Ikisa isog. Kapoy kikar sa pukot. Kapoy na siya gusto ko ito eh. Kapoy pa. Kani, danggit ni siya kabagtik. Pero, ambot lang nga sa inyo nga kay danggit man is bato. Nani pangalan sa mga diri ah. Dahil man siya color ng danggit god. Kay, man siya kapgo. Ang kapgo, naman sa bukit, ni balins dagat. Mana siya nga isda ah. Mabis. Tidak sama, ini siya oy. Wala mo. So yun mga kabagtik, mag-preparation na lang tayo niya mga kabagtik. Kung gusto mo pagluto, kay naman po mga bangos daw sila. Kung ano kabagtik wiwi daw no. So tanaw na niya sa naman pag kuhan eh. Labi ni sabaw kay medyo kuhan pa. Pagatas ba, pagatas. Oh, pagatas daw, yung iskusta koy. Yung ikaw na kabagtiking koy. Para gani ko gatas no, mag-inom sa baw taron. Pagatas daw.
So yun mga kabagtik, preparation na lang tanyo niya mga kabagtik. Kaya mo pa ningin luha na. Ano lang? So mga kabagtik, kinahinluan naman na ito ni. Ato na pinuhuning lamas. Draw, namaning kamatis. Napay mga bumbay o napay pang vitamin sa imong lubot. Sa imong lubot dahil dili mo. Gila, buat udah kuat kuat. Halika na, ako'y iyong sabayan. Hindi ka ba naiinitan? May alam akong lugar, tara na't ating puntahan. Doon ay may maraming likas na kagandahan at mga bagay na maglalaro sa iyong isipan. Halika na, sabay tayo, at kung sinong may gusto, dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo sa tubig alat, ang sarap maligo sa tubig alat. A few moments later. Mga kabagtik na ko, nakaprepare naman me. Eh gusla na kayo. Ano, buwan na, paniud to na dyan eh. Ngit-ngit na kayo, daan na ni, panihapon. Hapon na dyan. Dahil nga na, mag-urasa sa Saudi Arabia, Africa. Panihapon na dyan eh. Mga kabagtik, buwan natin na kayo dugayan. Hab-hab na ha. Buwan sa nato ni mga kabagtik. Ang ambo na nasa rin. Sige. Baby. Man, sa anak, Espiritu Santo, Lord, salamat sa pagkaon na sa mga Lord. Lord, dagsik ng tanan, Lord. Ang maingon lang sa mga kauban, Lord, nga mga Istilyan sila sa tubangan sa kwan, Lord. Sa cellphone, Lord, nga di mo sila maulaw. Martaw, amen. Daway ang dugayan. Kaya dugayan, hab-hab na! Kol, mga na, Kol. Kol. Habab kol. Ano naman itong sa kol, babe? Ayo, ayo. Ansa ba, butang sa... Habab. Ano, may sakto? Gamit. Ano may klaro pa oh? Ang buhay mga kabagtik ko. Ay, nabi, silihay. Yok kaya hay. Nila no. Inuuna dun niya ko. Mo dun, mo dun. Mo. Nangay. Semangat. Alila. Boleh, kuan na kuan. Si, kamu ba? Kamu ka. Maak. Maak mo ba? Ito? Ano? Ito kalam eh. Tum dito? Dami kayo? Uy! Ano? Alam nga, itulog na! Di mga katingog. Di na katingog kabagtek eh.
Namaak na gyud siya, ni dulot na gyud siya. Halang jud ay. Mga tao, ulo. Ayo. Sakit na may sige bulaga kuyab, mulabap mo sila kay. Kay. Yung mga bagay. Kaya man si Vlogger, dahil Vlogger no, nagluto pa ko ano nga kay. Yung mama Dragonite, Dragonite yung mama kung di siya ka na to, patay siya, tigbak. Ha? Makita lang niyo mga bagtek, nada doon makita naman na mo kay. Isla yung kayo, di na naman matawag. Tawag na mo pero di man niya kadungog kay di man niya kadungog dool samot na layo. Mauman. Kaya mo pag-expect sa tingong buwang at tatang. Tanga. Ganina. A few inches later. Katog na utok. Kaspa. Kaskaro nangulbo ang kaskaro eh. Ang gawas ng sakalang. Ang Morales, ng tabawa na. Ingnan timog Bisaya lay tagtaron. Bisaya man ta, labag Tagalog ng tagtaron. May kabalo po may Bisaya to nga. Mamo po may nagstoryahan ay. Manitingog. Gar, unsa naman ang kagar? Hindi naman kamutingog. Islaan na, Gar. Walang. Tungod sa kaon nga lami, nahurot na ang ngipon.